Uy, kasi okay na na. Ah! Mura manig! Aquarium ni nahak. Uy! May atak yun! Hey! Oh no! Pastilan ni banaha. Uy, di man takatulugan niya ang kalaki. Grabe maghago. Hagok? Ugtong dako. Tingnan sa tugang hagok. Saon ko man ni siya. Uy, di man takatulugan. Di takapakuhay. Daghan ba tagtrabaho? Bibi, kwao ng mouthpiece, bi. Para... Para dili ka. Kuan? Para dili nakahagok. Karon kay nanay mouthpiece. Tawa. Tungo na kayo nagtingog. Tulog ko eh. May makatulog tag kadyot pa. Pahuway. Ah! Nisamot man ni siya. Uy! Ba't nisamot ka? Ba't niya ang tingog? Nisamot ka. Usog. Bibi! Basta tagamjog ka. Eh. Ato ning siradaan mo baba og panty. Tangan og panty ang baba para masiradaan na yung tingog si hagok. Alam ba tulog na ko makapabuhay na ko sa gadget ra. Maur magyapon wa may nagbago aning iyang tingog ko bisa mo tragyapon mo ra baboy nga baboy da patagam ka karon tadyo ko pagi waon okay na na. Ah! Mura manig! Aquarium ni nahak. Uy! May atak yun!